Ikaw ang simula, magpahanggang wakas. Salamat kaya supportive ka sa akong mga negosyo ba, mga baligya ba. Just relax, ilang buti ka sa hirap at ginhawa. At sa tuwing ika'y wala, di makikita. Sana all. Dahil, adik-adik lang. Sabi ka, ang buot mo ka. Oh, di ka gibit. Ano, promise ka sa kuha sa una. Huwag ka din ako mag-adik-adik. Pwede ka lab, dili ako pagaw. Oh, sige, let's Sige. Dahil inahabang sa mga. Sige. Ako lang, love. Balag mag-adik-adik ka. Ayaw lang, pagperminti, love. Sa di ka labay nga ikuan, vitamins ra man lab luksi ba ni? Gagoy! Sa di ka! Tama na, kontrol mo na. Anong pag-look sila, Lipad na naman ang isip ko. Lipad na naman ang isip ko. Natana, love. Sige daw, aton na ka, unsa ka, bahalag at Inom dumi lab, kung wala ko nagbisi-bisi lab, dili mo ligo itong relasyon. Paano masabi? Di man dyan ako na tipo yung anak ni mga porma. Kansi biya kay ko. Nagtuo ka lang, malami ka sa mata. Gwapo may pangugas ang tagplato ani. Asi dito ka. Oh, Dorian, Aroncilio. Dorian, boss. Sa nga Dorian na. Aroncilio. Good shit ne? Ay, good shit ka eh. Okay. Simutan ako ha. Oh, si Muta. Bawo ka po daan nga Dorian. Unsa man nga Dorian choy oy. Oh, talawa. Napitin lagumag unod. Say, Ay, nako. ngingig kay mo Klaro, maligya. Oy, ilo. Oh. baho kayo giulod naman siguro na. Ayaw, akong kamot man imong simot ka ng Dorian. Ko. Paas na sa jug ko kay wakay kwarta ron. Unsa? Good Awa na shit ka awa na ba? Kasi ito eh. Tungan ni abdik, tungan ni. Few inches later. Kauno lang nako na eh, di may mahalin na ni. Atay. Uy, love, sula ko halinan ba? Sorry. Wala customer. Kita ka nang tudra. Kaya naman nabaligyan. Basic na kay love. Sige. O, bala na. Okay. Ay, Labs, kini na lang ako ay baligyaw. Kami na lang ta. Sige, ano yun? Kini na lang ay baligyaw. A few moments later. Dorian! Aron! Pwede ba na patigim? Kahit isang saglit, uubusin na. Oh my God! Pwede ba na patigim? Kahit isang saglit, yaya. Andret lang! Putik ka may unsa naman nga durian dagkuha ba sa durian nimo oy? Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. 500 lang! Unsa man na durian babaday na oy? Gagoy! Hi, Sir Dorian! Pero kambal imong durian. Mga mata, namumula. Asan ng trees, nadala mo ba? Bawal. Yes, sir. Gagoy! Kung ako napalitan nimong durian, pwede na ako nasimuton daan? Sige, sure. Para mailan na to ba kung hinog ba no? Para kay Ashley. Di mapigil ang puso. Ano sa busy? Ano sa kuha makaningsi mo ho? Pwede na ako tilawan. Sige, sir. Kaya gunit ko daan be. Good shit kini mong durian ay. On our show called Explain That Grammar, we do it. Ayan yung kay Lasagang ay, para bayaran na ako na. Okay. Mga gwapa kay bayaran jud na oy. Bayaran jud na oy. A few moments later. Lami durian. Ni palit ka durian kay dakog tutoy ang maligya. Dili man tutoy akong gitan-aw. Unsa day kalab oy. Ay pag magbulag ta, di na lang tatamang. Salamat na lang sa tanan. Imuha na ng durian, kalo na.